Ada na, boss. Alam mo kami. Ito malong ba? Kaya ka nagkalugar ka ron. Kanilang baga ay What happened? Kota ka boss. Ayan guys, good morning. This is Eric Helot of Bico City, Davao del Sur. Welcome to my channel guys. May buntag sir. Unsa itong pamati? dire kung ako ang bukton, di Oh. ka sakit siya ba? Dito ka mahubog sa nina. Anak mo kung mahubog sa nina. Dire na kutob. Sakit siya sa dire. Pagkuha mo na. Yun, sakit siya Ako di ko kikuha na. Yung depende sa style ng ano. Kunya, di pa ko kayo kakaswat kay sakit lagi kung dire lagi. Bukay naman eh. Dili, ngulmul. Duha ka ning duha jud ka abaga. Dua ka ba kani? Ngulmul o dili. Unsa man Usahay sakit lang lang. siya, sakit lang siya ba? Usay, mungul-mungul Pero yan na niya mo kanang asa man sakit diya Kani, kanang dire gid. ana jud dire. Na gid Dili dire sa juwin pa min dili. Dili mo. Dili na, murag na sa dire. Siguro ni mo. Ang duha gud. Ang duwa gyud ba kay driver Mga ko. pamina mo pila kadlaw na. Kadugay na ni ba? Kay wala lang koy. Pero agwang tara kay kaya ra. Tara kay ilig mo trabaho na Pero ko pamina wala mo man. mga pila ka kakuha na gikan sa pagsugod. Tuig na eh. Tuig no? Di pa siguro dapat tuig na bulan na siguro. Kay tungod na itong driver ko guba ang steering wheel ba. Sa uwan. Na siguro sobra. Ipilot naman ako ni sa uban, ring yaw basin diri maulian na pa. Kanira gyud ang problema ni. Kanira. Gawas aning duha kanang mga usay ginagmay unsa man. Wala naman pod noon. Wala ginagmay, wala sa likod, hawak, bragis ginawa, kuma. Wala. Ang baga gamay, ginagmay ra. Gagmay ra kanira gyud ang medyo. Major yun ang Ano mga. kanya? Duwa ba? Pero di ka nagkabasag hapon gabi eh. Masa hapat din. Dili po. O katong mangyaging kuan ako, trabaho na ko, pag umanog duty na ko, pauwi na ko sa oras, maligo jud ko. Mo na kadlaw naman ko magaligo. Sige, sumod ka ron. Ayun, basta katundang na po ka. Mago tagsil dili sa dili kanang udto hapon gabi. O labi na kita nang ikang trabaho na pag uli sa balad itaw. Bawal nga sa masa hapat ligo. Mo na sa tawag nga pasmo sa kusog. Sa mutuo lang ha. Pero di ko na sa pwede. Kaya mo mong yung analyze. Di ba naghago ka no? Di mo basa mo lawag. Or bisang himasa nang dyan. Ngayon kag himasa ra pud ta. Ang problema kay kanang tiil mo mo guni ang nagpasan sa tong lawas. So yung may maapektahan. Gikan diri good. Good tanan pero kato di man to mag-good eh. Kung kamang daw kusgal na ta sa babaw, ano no. Enon ug permanente man yun na may advantage dugay pag gud kayo. Dili gyud ta pwede ana nga naatay advantage nga dugay. So ang ato gyud ulit ang balide gyud ta man rapor gyud guga. Mo lang ha. Eh mo na hinungdan ka ng mga sa viewers na ko kanang bitang magbasa ta. Ima sa hapat ligo pag ulis balay. Pas muskusog mo na hinungdan na mga paralyzed. Paralyzed, pas muskusog ka na bang walay kusog mo na sa paralyzed. Lahi pa tong stroke. Na uban dili man gud masabtan ang stroke ug ang paralyzed. Ang paralyzed wala na gyud na paralisado ba. Kung napi paralisado nga haplang inag may left tong stroke ang kuyaw, si stroke ug si paralisado mag-mix. Awa gyud ba di. Wala magkabuang naglawas no. Plus gikaon pa. No, plus giinom pa, plus tanan ba do ana gyud tanan. Ya kaya kasagaran pa binabata-bata pa pag magsaling ba no. Kaya kay na ba no. Pero karon ya, siyempre mataas pa datong edad, medyo mahina man kita. Anak mo na, mura po sakyanan ba no? Sakyanan, mayara sa bangko, kay pati suga. Pero madugay, di naman nagsukol. Wala yung ibahin. Ha? Ngayon nagbahin. Ay, hindi na, no? Dagan, pero dili na yun siya kang hindi na ni pwede long distance yung sakyanan, boss. Murag, no, hindi kaya ba? Sige. Asa kitang balay no, sir? Estimayo. 3 de Mayo. Ayan guys, shout out sa taga 3 de Mayo, Digo City. Ayan, shout out sa inyo. Hello sa inyo, hello. Kumusta na mo diyan, no? Adlaw Martes karon, November 29. Ayan guys. So
shout out sa inyo, God bless sa inyong pamilya. Na si Sir Dre, atong tabangan, dugay-dugay na nadungog man ninyo, dugay-dugay na niya gipamati niya ang duha ka bukton, no? Sakit-sakit, no? Niya, pati mo ng trabaho, tangan natin ginapamati. So, di lang punta pahalata, no? Di lang pahalata, pero sakit lain yun, no? Yeah. Of course, ako din pasalamatan ang ako ang subscribers na 1,420. Ayan, 1,420 plus. Thank you so much sa inyo mga subscribers nako. Daghang kay salamat sa inyo sa mga viewers na katanaw sa kuha. Daghang kay salamat sa inyong pag-subscribe, pag-like, ug pag-share sa kuha. Nya kung karon lang ka nakakita sa ko ang video, daghang kay salamat no sa imong pag-click ani tan-awa jud guys, no? Nya kung wala pa ka-subscribe, please subscribe, like and share po. Nya kung nainangutan na ang ako ang Facebook na nabad ako yung Facebook. So nakoy Facebook, Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. So duha na siya. Ang pinakauna na ko Facebook traditional, pero karon nagbuhat ko isa ka puno naman ka ito. So nakoy ikaduha nga Facebook, Eric Hilot ang Binisaya na lang ang video permanente luwag pa no. So ayan guys, so ako ang i-shout out ang ako ang top 4 viewers outside of the country, outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Malaysia, India, Indonesia. Siyempre, number 1, Pilipinas. Ayan guys. So, go shout out sa taga Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Thank you so much sa iyo. Ayan guys. So, maghilot na ta. So, shout out sa taga 3 de Mayo, Digo City guys. Okay, may mapatsa. T-shirt. Hindi po siguro na yung arthritis, no? Ang arthritis sir, juwing. Yun siya. Kung nasa juwing, paraanin dire. Kung nasa nabiya, Masel-masel ba? panutra siya, basta di. Bisang asa lang siya, basta tayo, para natuhod. Nandire, basta juwing siya sa bukod, arthritis, o yung arthritis na. Pero dili, paminaw mga dili sa juwing, dili. Panuhot na or napasmo lang, ana o nasa puso. Sige. Kasi mo mahanginan. Pasmo. Pasmado, mas mahatok kung hangin. Ang sumasakit. Saka daw kamay, boss. Model lang ko ito ba niya? Okay na. Pero gusto ko kamay, boss. Dire. Kana, okay na kana. Sige. Ayan guys, this is Eric Hilot guys of Digo City. Please subscribe po, please. Dili mo ko naga-inom yung sukat-sukat ko ng mga alaksan. Siguro ko yun ang Wala pa kami, no? ginagunta na ko kuminting. Sakit. Naga mo naging una. Samaran na kita alaksan. Di pa isa na daw. Kumadlok. Okay. Ang hardlock kung kadadlaw. Okay na siya, boss, no? Okay lang na sa hindi ko maghilot ron. Kung kakuha na ba? Kung yung kasuhin ko na na ba? Ng mga inana, ganito. Hindi ko maghilot ron kung ganahan ka. Pinaman ni mo alaksan ipar o biogesic sabay. Doon mo na isabay na siya ang pain reliever ang kanang sa feelings bitaw na to sa condition. Hindi ko maghilot, man wala na, ana lang ha. Kung ganahan lang kami inom. Kaya mas dali mo ipit ang tambal kung nagsirkular ang dugo. Kung di magsirkular, matingal sige lang inom bigyo sa katalab kaya mo dugo. Kuan man barado man. Ini ka maghilot kani mas. Circular man eh. Toto? Toto sa isang utak, napaka mo to ha. Eh, dito makukuha, ang tiraw na to sa likod, wala pa daw sa ginawa mo sa ginawa. Sige, tinutukan boss? Iyo. Ha? Iyo.
Leo.
Ako daw tayo mag-isa ng text. Gcash, Tingon. you have received PH 5 around 5 peso. Do. Ako ka 5 peso. Do. I-open mo. You have received 5 pesos of Gcash from Aaron. Aaron yan. Ano pwede atag ko, Gcash. Lagi mga tag sa Gcash, boss, no? Kaya kung 5 pesos ba? Para birthday ba? Kasi ganahan mong regalo, 5 pesos, good? No? Pwede na ba? Ugma pa, boss. Ang pinakadako ni hatag sa kuha, kuhan. Katong sukit yun ako taga Davao. Kasi may sige pamugos ba nga mag-Gcash ko. So pag Gcash ba kayo, taga-agdili ka mag-Gcash. Kaya Gcash akong ihatag yung kwarta. Tiga ko 500 eh. Ha? Namay gito ka lang ikat ka ron. Ano mo? Sige, may ka na po. Tinam ko siya kuhan. Nasa business ko ba na? Kada kinsinas ko na mo na kuha. Pahilot. Wala natin kuhan. November na lang. Oh, November 30, ugma. 50 na ko, boss. Tiguang na. November ang po. Pag-sila po. Oo. Belated happy birthday. Mga buutan na ning November. Tagyang kuhan. Tagyang kong nadungog sa November na kuhan. Gabi na ang December 10, buutan. Ilugay kuhan, butang-butang yung tagamay. Hindi po tabukoy. Tabukoy. Time na magoy. Butang ko tagamay. Gabi nang matugos, no? Nagahapon lang ako nakasugod sa Gcash. Pagpura. Magulang ko, jagi agi. Nananay ko. Nagkaroon na nang pinapadala. Mukhang dahil sa imuha ng number, no? Kung na napadala, ma-edit, Kabalo ka, kabalo ka. Pag kinsa napadala. Yung parang nang nasipyat. Red ka na. Ha? Wala na gina. Sipyat o isa, di ba? Yan, ato sa imo ba, no? Siluya na. Pero yan na po na ano, no? Sir, Oh, yan. Ang yun. Ano? Hindi na po na siluya. oh, sir, ang bina, sir, B, muha na ng 500, sir. Kaya ang napadala na ko, 10,000. Sipyat ba, no? Yan na. Ha? Yan na. Oo. Number mo ko na. Gani, isa na sipyat, no? Sa receipt yan ka. Ya, ang pag-send mo kay isa naman mali. Sus, na-ato pa yun sa bugos kayo. Ah, wala na dyan kay memo na, boss. Ha? Wala na ganda. O yan, taga Manila. Ha? So, kira ba? Isod na sa sipyat, no? Katawagan ni mo. Ang lagi. Punta. Eh, di man yun na. Na, bisa sa gudana, pagkasipyat mo, katong ng bira to, wala dito nakaregister. Because, Oh, ganang cellphone number lang yun. Ah, cellphone number, matanan. Pero wala sa naka. register mo, wala niya gigamit kung Gcash ba? Oh, wala sa Gcash. Ang na po ka, Ah, dili man daw na masin, boss. video na, oh. Dili ba siya, dili mo kuha mo pa. Dili man daw na, boss. Dili na, no? Basta ang makadawat lang yun daw, boss. Nakalagi Gcash din, ka nakaregister. O nakaregister ka, mo rin mo dawat. Mama na ikaw mo reklamo mo po daw. Kaya katong paghatag dito sa paggabihin, wala pa man. Ibalibat man. Yan na lang, yan na lang. Importante, Gcash karon ba? Gamit ka na yun. Gamit tayo, karon. Kaya katong ni Ane Dire, sa sir. Patay short kuda, ana sa short sa bayad, nakay Gcash, ana siya. Wala man boss. Ako okay na po bro. Sa mga gawas lang po boss, okay ra sa mga. Mag-withdraw ko. Ikaw ay buli mo boss. Sira mo na sa buot. Ani balik ay. Sa pagkontak kay Gcash boss. Diba, ayun yung tubig, diribos ng wasa man. Sa nawasa, no? Oo. Ano Ano man? ba Gcash ang nawasa lang? Ang mabayad? Kasi
basta po ang gasolin ko, dikas ang ito ng babae. Bakit yung dikas eh? Kaya dito ka magpila. All bills are final. Hanggang na mo na itong kwarta, nihatag 5 pesos. Pila na ko 5, no? Pila siguro sakit, ay. Wala ko na i-shout out ang number, pangalan. Oh my God! Murag mo na ang kuwan ramos, no? Train na, no? Pero ingat lang lagi dos number. Eh, ang sipit, ang tumoy ba, no? Ha? Hindi ba yun iuli sa uban? Ha? Muna isa, basta lang. O, maluoy siya. Sige, iuli na ko na eh. Kami nga mapabilinin lang yan. Sponsor, kami na lang lang. No? Bihira na kinaroon ko sir. Ka na masipyat? Hindi rin, kasi ulit. Ah, ka na eh. Wala. Masipyat, murag nagdaghan. Ang uli, murag. Ha? Diyan, ang mga pagdawat pa, kinanglanon pa yun niya. Mahingon na sa God bless mo kayo niyo eh. Sir, pwede na may uli na sir. Nagkumentaw ng ibayad. Na, no? Bayad magbuto sa kuhan. Ang damay na nila. Bisa nga paglupad ko 1,000, no? Kadako naman sa 1,000 boss. Ha? Yang naka-receive al layo ba no? Iuli lang niya, i-receive na po. Ha? Receive na po siya na balik. What if Balik na siguro, grabe po ba? Pero yun no, depende mo good boss. Hindi na sa maluloy ko. Yan ang hinahanglan po sa korta. Kaya matay mo ka na kinanglan po. No? Sugal kita siya, nagiging na yung uli. Ma'am, Kaya na siya pasaylo, matay-luwalaw, kinanglan ng kwarta. Reply mo na, reply. Sa iluan lang dyan ko ma'am, sir. Sambahan mo good ma'am, yan, ang hinahanglan po ko. Na. Dili ba na mareklamo po, wala na ikuan. Sigyat, magkunin mo na boss, hindi ko na makuha. Kung isa pag matawag ka sa group, sa Gcash, Kung sa Gcash yun ba nga sir, kani? Hindi ka na makuha. Dapat anak, amo na sa inyong gisindan. Ha? Amo na mag-storya sa imuang na. Kamu na matransact. O, katong imuang na. Wala na si Gcash ana. Bro, ay dapat dito na na. Kaya nakaputang mandaan ko dito. I-check nyo mo bago pa mo sale, double check. Double check yun no, sigahag yun. Kumang na naman sa daan na na, bahay na na. Ayaw pagkali-kali. Ang SIM lagi sa pangalan mo sa cellphone, dili lagi kompleto. Oh, initial lang o. Initial ra lagi ang una, dili na makompleto. Dili, ana gina siya. Nya pag salamat na ko, number lang. Oo, pagpilito. ang kulida kompleto. Oo, pilido na. Ug ang cell number, Oo. pwede man na cell number. Oo. Magkita kiya ning number ni. Oo. Kung ko balogod nga kinsa lang manghatag ba? Tambahan na mo hatag to po ranger. Akong customer nga nasa gawas. Napa na gawas wala? Hindi. Ha? Hindi na siya putangan. Nagya po na. Oo. Kaya mo ko customer nga nasa kuan Australia ko. Terus po kayo naman ba? Di manin na dali, pahilot din na, ang service. Sa pilido mo. Daswood. Pilipina ang kuhan. Nami silingan di ako na nakalampaw ang Canada, di ba? Ha? Nami silingan di nakalampaw Canada, Bunsyan. Ah, ah.
Ito ka mainom, boss? Hindi ko pa busy inom. Pero mainom. Oh, pero kuan lang kanang concern di ko tama ba. Disiplina. Kaya importante ang mga disiplina. Naran mo sa tuwa ba, no? Mga kuha ra gyud special gyud kanira gyud punta na ako undangan pero Kana sigarilyo giinom, boss, ang tirahon doon na sa laptop ng istorya, kaya niya pa istikihon ang dugo. Ha? lagi strict na. Sticky lang, ana lang, diha lang nang daghan na siya og kuan, pero ang pinakabugat yun niyang kaya nang himuon sa tuwa. Si dugo, kaya na niya nga Malapot. hinay ang dagan. Ha? Mo na mahitabo nga blom butas. Duwa man dagan ang dugo. Kasi mga remedya na para kanang mga Car. sticker do ko pa. Hilot ra gyud sa boss. Naa may tambal nga panguan, pero di kay ko kakuan si tambal kay. Ang tambal lahi mo ng tambal. Mayroon mga tambal. Mga prutas, nabay mga kuana. Prutas okay na siya. Pero ang pinaka-the best yun, magpahilot ka, undang nga. Ana ra gyud ang pinaka klarong tambal, boss. Sa? Pahilot niya undang. Jangan. Oh. Kaya may useless man god kung nagkarilyo ka, nahilot ka, tambal ka, prutas ka, tanan, himuon. Nanaga pa na. Dili yun siya maingon ka mo, medyo makaayo tong putasa eh. Huwag medyo kung maayo sa hilot, ano bitaw? Maayo unta ka, ang problema kay mura bang ligid. Yatuyok-tuyok lang ta. Huwag medyo kung maayo atong tambal, mahal man ta atong tambala, no? Kaya dito kaayuhon sa tambal, boss. Ang problema kay sigarilyo mo kaya po, so wala. Nga nikotin niya na, boss. Tulog yun ang dugo, boss. Nga plus mo, masudlag ko, Ito na may advantage, ito kaya man. Ito ko na. Wala man po kami ng undang, boss. Sa tao mo na. Ay, mabuka ko ang kasto, no? Pero kaya gud ana niya, boss. Tulog yung dugo ana, boss. Tapos ikaw nung kulala na baka. Ay, lahi na siya. Sabay ko na. Lahi ko na, boss. Urek ang tirahon na, boss. Pag-urik. Taas ang dugo. Pagtaas ang dugo, mo sticky pa na siya. So, another sticky. Sigarilyo mo sticky, mo inom mo sticky, simulalo mo sticky. Ano ba? Okay. Ya, pag-ulis palay maligo, say daghan, no? Daghan ang magtabang. Maghilot ko niya, Facebook live din ko. Salamat sa Gcash. Nindot pa na Facebook live. Oh, matanaw dito kumatik. Ha? Matanaw dito kumatik kami live na siya. Live man, Facebook live man. Dado. Uy lang, nag-live si ko, nagpasalamat lagi si Eric. Pabuhat na siya ro kadaghanin mo kuan sa subscriber lang na mo siya ro din mo hatag 5 bagay ko kabalo kung saan pagkuhan pagkuha basta lang nagkuhan lang god pero dili ra kuhaon boss pwede ra sa kuhaon Pwede ba? Muha man. wala si para nang inspiration ba wala lang mura lang sa savings Oh, sige. pwede ra sa madaghan. Ayun, maipit pa, magamit na, no? Oo. Gamiton na lang yung naipit naman.
buntag. Ikat alas 10. Ah, ulat-ulat ang tamam ha. Alas 10. Ay, ano? Okay. Ano ka mag-ano dito? Sabi mo daw wag kayo mamalingki ba? Di ka pa malingki. Utlong sa nato mo katok sa nato 2 ka oras kita ka. Kita na pala lamas ano eh. Do you wanna read, darling? Maipit na ulit. Easy na. Ma, di mo. Relax man ako, relax. Wala ka, wala kayo. Kumakot. Mangilat ko, mangilat ako. Ang hangin ko, bros ma. Sa ko. Ano man? Birthday mo na ko. Balik lang, may hapon ta. Ugma na lang hilat, ugma na. Kotsa ko rin man. Magpa-relax ako rin. Kaya isa labit na lang. Ah, dire lang ka. Likod lang, ang balay naman. Nagham ko bigan ko ng bus, gawas to. Yung olsa ba? Yung olsa. Atok tanan na, may nagdarek eh. Ay, Sinapod. tawag na. Tawag. Ah, Yun. ay. Meron na. Ikadwa, pag manawag ka. Lusay na siya. Singot po kasi mo sa siya. Pag di na sa mong kagutanan mga sikreto sa lusay, mo na hinungdan, yung bukat at lawa. Bukat mo na ito. Bisog mo nga. Nagkangking lusay akong lawas po. Kanan juwin sa bukog, lusay na siya. Pasat ng juwin. Pati diri, lusay na. Kanan lusay. Ano pala sa tao, lusay bugan lang. Ikis, bokis, ikis, ikis. Yata yung mamang mo na yung miss ko. Ha? Ay nawag. Ma'am! Aman, mama. Man, nawag na sang cellphone da. Oh. Ay, ni katak ko. Tinay. Ibabaji. Saan? Mom. Diba? Lagi pagyapon ko sa dami na. Ito. Sabi na yung panahon lang. Sana all cute. Boom, baby. Ako lang matulan mo. Ano ka na? Ibok ko yung istipan ba? Tubang kayo ano? Ayun na siya. Pero kanang lingo-lingo lang. Ha? Kanang lingo-lingo ba? Nga higo, dili. Nga na lang. Hindi ko matulog na mabukas ko. Pero po, di lang simot. Ang kalaban lang ni mo di, ang butod lang. Nasudlan naghangin ba? Iya, manganga ba dyan? Ah. Butod, panungutan niya. Ticket.
Dabu, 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 dabu. Aida. Hoy, tuyok na ni Madura. Oh, tuyok na lang siya. Around the world and around the world. Around the world and around the world. Ayang. Yan na. Lagi ko pending na sa YouTube. Pero wala, kakato kay Papa, na-upload to. Buwan, nahi manggodron nga monetize na ka. Ah, Pag dili ka monetize, i-upload mo sa YouTube, diretso na. ah, Pero karon nga mag-monetize ka, na-monetize na ka, partner na ka sa YouTube. Ini-upload nimo sa YouTube, dili na lang sa mo direct. Muagi kag buwan, apps ah, para request ka na po niya og advertisement. Google Ads ang muagi na. Mga pinding to nan. Imbis ka dati mo man diretso na. Pero dili. Dili. Muagi pa. Agi pag apps. Kay i-verify pa man na. Tanga mo sila ads na no? Oh, butang na tanang ads. Na mamili pa sila kung kanay mang gi-upload kung siya bagay. Sila magbuot. Kanay birthday, kung na sila mga Jollibee, wala na naman advertisement. Sada mga kid, anak mo na mga sa mga birthday. Hilot na kung kapag 81. 81 years old. Ulang rin, no? Surti na kayo ako. 81 na rin, boss. Ha? Pagtaas na kayo, no? Grabe yung kaya nag-dress yung ginagawa. Taas ka lang. Ano ba? Dabu. Maabot na po tapos kalakaw po, boss. Ayaw po na maabot. Maabot na nga. Sige na lang po kayo gigda. No, di ba naman po? Oo na. Grabing lahutay. Pero sige na, kagpagkaon sa apo. Apo na, mapagkaon din na anak. Mabuhi siya po, no? Eh, kitabangan magkukampot, mas na mabuhi pa. Ayaw tabangin mabuhi po. Good health lang yata. Ayaw na. Isod naman good, may mo pagpangayon bitaw. May pataas pa dyan. Dahil noon, okay man po na siya. May pataas po.
Sige, magkakayo mo sige kuan ko. Pero loy naman ko. Okay na. Napugnan ko gid naman sa ampo, bro. Ya siyempre tanan mahasol ya pud no. Pwede pala topon. Topon na lang boss no. Ano pa po makasalang boss. Ya mukhaon no boss. Sulit din na kaon pa boss. Mukhaon. Kaon na boss. Lusay ni sa boss na kayo. Tapos dito may napita na yung bagakawa. Singot ko ka. Singot ko ka, labi na anang hago ka? Nagtrabaho ka ba? Sagdan lang. Draputan na akong ramang ko. Do kayo. Mawa susok. Elkan. Sa inlan mo katuloy na kahapon mo ko, taulan na ko. Ano na yung sa inlan? Kahapon na ko. Dili, naabot na dyan. Wala na dyan na. Plus na lang to kahapon. Pero mag-gabi ko dito, kaya naulan na naman dyan. Kaya hagop ito. Diba? Hilo. Pero uno, oh. Ano man manawag. Pila? Isa lang. Sa? Cambio. Ah, ditoyok na ni ma. Yang caman. Gusto mo na boss, palitan mo sa trabaho ka no niya. Kung nakatrabaho, pauling na ka. Ay na-timingan yun na nabasa ka sa ulan ba? Oh. Dito ka nang mikalita siya na motor ka ba? Mikalita siya bunda. Sa man yung mga bata na pauwi din niya sa balay. Parang hindi kaya ng buwan. Kaling na na parang buwan. Ay ka na Inom lang dag tubig. tubigan na kanin. Inom lang dagang tubig. Nga, patrapuhid yun yung lawas. Wala na may lain. Nga, inom lang kada para sa tamol. Dipinsa na lang kadaan. Ayon nang naiisa ka opsyon nga dili jud ko ana. Kaligo na lang. Itiwas og ligo. Liwas. Ligo na lang yun ka no? Dili na sa pwede. Sako ha. Kita na makaso dili sa pwede. Insukol ka magkulan. Oo. Sukol man ka di. Sukol. Kaya gimong hulaton, murag ug nga ka mo undang. Hulaton imong ulan ka. Oo. Murag
Kaya kung pinigaya ng tundang, sukol na lang. Pag uli, inom lang kada ng tubig, nakal ko, inom na lang paracetamol. Para nang JC, inom kada. Inom kada ng tubig. Ayaw nang maligo na lang. Bitaw no. Ay, nabasa naman kayo, kaligo na lang, dili, samot na inom ko. Ko nila. Hindi mo nila, ingon sa doktor. Advice ng doktor. Kung naaraga na siya mo ha. Ingon sa doktor pa, ingon nila, o ingon ato isa po yun. Dili lang ka. Pero ako, dili din siya. O bitaw, bawal ka nga maligo pag uli, no? Kaya nagpaulan, hinong ka. Alam ka, nagmotor man, di maulanan. Arang-arang tong ringkot. Arang-arang ka, maigo di ha, imong naong, kamot, tigil. Pero sudya po sa paag, ano? Sabi ng kusok, suod na siya. Pero bita ha, kesa wala. Ito na lang. Mga dyan na ginaiwas na ko, na maligo. Or, di ligo, basa. Basa na lang, mabasa. Kaya na ligo. Kung mo magdebate ko diya, maligo dai ko. Ay, man dan debate hon to mana. Maligo dai ka sir. Total di ko makamoto ko na bro. Maligo buka. Total nama ko yung number permi no. Now ko number Facebook. Kasi to biya taga pas muna ha. Hindi nga na wag ay kusog lingko juga. Kusog. Wala na. Pas mo. Pinakabata na kung gihilot repos na pas mo sa kusog ka na maligo kadua katulog. Labi na yun. Di na advisable na. Pili na kadua katulog maligo. Yung maligo bago matulog, mo na sa nada pinakabata gihilot na ko 16 years old. Sa YouTube pos. Hindi na pamuto. Abay isa baguhay lang 19. 19 years old lang. Doktor, pwede rin siya. Maligo din. Bisa kesakitan deh. Agay. Patagamay. Bago matulog. Ito na siya mga boss. Undang ka tili boss. Pag inawa lang ito boss. May hanggang namukbog ko. Tanawa na kong YouTube. Kaya mag-istoryahan na yung mga bago may mag-ilog. Ang sama ka. Manawa ang YouTube na ito. Huwag ko kusugol. Nabanhod man. Maghapit na mapanda. Tagal ba sa pagbalik ko? Bago mo trabaho. Isa rin sa kanila. Ay, sabah, kumahin mo. Pero lang kung nahagbog ka kanal. Huwag mo ka mahagbog kanal. Abog lang man na. Siyempre, kung nahagbog ka kanal, lagi mo na lang po. Kaya sa gawas na boss kaya sa Japan, pag magilig-ligid sila magugulubol. Wala ilang tradisyon. Ang tawag ka na, jacuzzi. O Japan sila sama na. Wala yung naitabo.
Oo, nang daghang pas mo sa Japan, daghang paralyzed, daghang kang caregiver nga naadto dito. Ano man, nagbantay sa mga di kalakaw. Nada sa YouTube mo, ihilot ako, Japanese. Nani dere. Pas mo sa kusog. Pilipino disimdat na, pero murag hapon ba? Nakita ko niya sa akuan. Sige sir, panawag sa kuha, sir, unsa ako ang sakit. So isulti. Isulti ko, pas mo sa kusog, nakaligo ka. Oo, bago may matulog, maligo. O pag-abot sa dito trabaho, maligo. Ang ito po karon, wala na siya kusog, na-wheelchair siya. Hilot na po. Tanawa si YouTube. Ako may mamutbot, tanawa, uti kaya. Asam to, di mo ni Eric. Japanese. Dara ko. Hilak-hilak ko eh. Anawag siya dito siya ang anak sa Japan. Ayaw na po naghilot rin hindi katapatan niya itong buwan. Anawag siya. Bisaya man tagatagom. Pero gamay boss. Pero kani-kani. Kani-kani. Ay, di ba? Japanese. Di kan siya na-admit, hawa. Kaya nagkaluya man siya nagkadugay. Wala lagi, di lagi naman nakpan, boss. So may maayo ani, ano ka digos? Ano yan, higad, boss? Ano sa digos? Kani mo ni balay-balay sa pas mas kusog ha kanya. Pwede na matando. Mo ni magharay manugay. Tara, ako na nagpahilot oh. Nagpahilot. Nastiyan mo na. Kabuhay mo ko. Kabuhay pa Ikaw na. Ikaw na, boss? Ako na. Yan ka na naghilot si Eric Hilot Jr. na. Junior na ko na. Mo na gitrain ako. Kung kaya, iko ko ba? Sunod mong gusto kung kanang adlaw ang akong gabang hilot pros ibang kabuhi. Igo ko eh. May guli ka na rin. Igo ka na. Kanang mga ginapamati. Sa absorb ni mo siya? Sulod yun na siya. Nagwa kay Kwan Jud, kay abilidad, wala eh. Pagkaugma din nakakahilot. Mo bitan ng ubang hilot, ana-ana lang. Ana-ana lang. Kaya di mo siya dos ana, sulod mo lang sa kamot. Natuan din na sa pot, kung tinuod na. Istig hilot, diba sa katao, diba kapuyon ka. Kaya, Ate, ibos. kaya, may ka, dago ka maslong. Andali, kuha din. Pikit ka may ba? Kumagatot ka diyan. Mo na ipas mo kusog. Pag mo mo taki boss, masakit pa to siya. Ang nagaligo. Mo na trainer na ako. I-train na ko na. Eric Hilot Jr. Hilot ako na, pinapay customer mo boss, wala ko kaya. Ligo, kay bata pa. Bata pa boss. Undang ligo hapon, kay bata pa. Isa ulat to.